Isa sa mga reason nga ani ko diri sa may Shibuya para mapalit og kanang cellphone sa moto. Sulod ko dito, niana ko dito ma'am palit og cellphone. Naglagot yung gamit, saka akong BP, saka diri kong dugo ba. Nagaingon sila nga, wa may baligyan cellphone diri. Sa moto ngayon ko, mao ding wala baligyan cellphone. Why mobile na baligyan ma'am, nakana ko. Pre kay nag-expect mo ko nga cellphone na kaya magag cellphone nga kuan. Mao dito dili tinuod tik-atik ra ba. Pag nasakitan sa ko gamay ba. Sa moto pakibawan ko nga why mobile baligya di ay. Nakaana rin ko nga, mao ba wala di baligya. So mo to akong reaction pag ingon pakibawan ko nga why mobile. Nag-react din ko. Kana rin ko, mao ba? Mao to nakaana din ko. Mao to nga nakapa-picture na jud ko no. Pero wala gid dalian to ba kawat-kawat to ba. Managaron na ako diri karon sa may Shibuya crossing. Sa mo ni usa sa mga ilado diri sa Japan. Sa ko karon pahuway sa ko diri lingkod sa ko. Pero kabantay ko naman kay bata diri maluoy ko sa bata ko sige lalig kuan mabarog ba. Ngayon ko na pa rin mga bata diri nga luoy kay dai. Luoy pa rin tawag ka mabarog nasa kulon bitaw. Sa mga bata nga laro-laroy. Okay ra kadiya. Init ra ba kayo? Maluoy lang ko nimo ba sigag barog. Panahon sa tingtugnaw. Init mga bata diri maglaro-laroy, luoy kayo. Batang bata ka pa at marami ka pang kailangang malaman at intindihin sa mundo. Yan ang totoo. Isa may di maluoy yung tao, no? Sige na sa barog, maluoy kayo. Okay ra kadiya. Dong, luoy yung tao na yun. Sige tago barog yung tao diya eh. Ha? Makauban mo, sige na bagduko. Bitaha pa ning isa kay nagbarog lang. Kaya kining isa nagduko yung taon ba? Luoy pa rin taon kayo. Mga bata para ba yung taon kayo? Okay ra kadiya? Ha? Kinita ra ba o? Naniitom na gug ka. Ay, palabig daduha yung taon. Kato magunagin to egod. Pag-arin ako, kanin mga bata, puti pa man eh. Karoon yung taon, nag 1 year na. Pwede na itang ituma. Nagana nagtao diri. Nagana na ako diri ba? Nagayon nga, mamang buang yung taas. Siyempre, naluoy lang. Gudawar ko na, oh. Ang katong isa, kani. Acrobatic kayo. Ang ganit pang isa, luoy po kayo. Sige lang duko. Ako maluoy ba? Siyempre ako, tawar, sabi ako, maluoy, sabi ako nila, mga bata pa ba? Huwag tarang gingon ninyo nga, kamu kabati pa mong kaluoy. Ikaw dadong, ganihar man kadiha gyud, wa kay lihok ba? Di lalim no. Okay ra kadiha? Inita na nimo oy, itom na kay kao. Mga inahan ninyo, nangita na yung taon. Ikaw na fluyo nako. Okay ra kadiha? Selfie sa tadiot be. Papa Americano. Itom man nimo oy. Magdugay ka diri, samo ta ka itom. May gani kay nagbarog ka diha. Oh? Kini kauban nimo oh. Gaduko yung taon ni diri. Sige lang nigbaw ba. Sa kay gibaw-bawan niya. Ayo mo diri ha. Kamu dah duha. Ayo mo siga duha diha. Ikaw, kasi katawa diha. Ayo. Amping mo kanunay diri Shibuya. Hindi ra balalim diri. Na wala ba yung mga ginikanan no? Wala maluoy ni mga bata ba. Oh ya, taon ay. Okay ra ka ba? Okay ra makatikon ti kakatol. Katol mo ulo. Katol na ko mo ulo. Kung katol. Luoy taon ni katol taon yung ulo ko no. Ikaw. Daman. Itikon di karon. Ay ko kabuang ida, gitikon di karon. Ha? Gitikon ka bata karon. Sige lang katawa oh. Weling-lingaw ba? Sige lang katawa. Oh? Grabe bata di maglukan. Ang mga tao daw kilay nangatawa na gud. Nangatawa nila oh. Gila ta mapagiton pero nangatawa gyud sila gyud. Okay. Grabe bata dili gilok ka na ko. Akong gilok na naman sa ilok pero kini bata di gilok ka no. Grabe di gilok kan jud. Ikaw dia, okay ra ka? Ha? Kapo ng lubot ni mo ron. Luyan mga bata ay. Ikaw dia Brad, okay ra dili bukat nimong kauban? Mura mag utong na magbayo diha. Luoy yung taon mga bata agad. Oh, tapay usa ka uban ninyo. Na. Why laylay sa Brad? Mau na ganahan ninyo diha. Nya dili laylay yung TL. Tikor ko yung TL, pwede ba laylay? Dito gilukan ng bata, grabe ang bata. Okay ra ka?
Eh, ligon, di panuhod na mataa ba? Sa kikinaon nini, sige di ko nagkaog balot ba? Kaya gingon na ba nila, kung masiko nagkaog balot, muli ko ng tuhod. Di ko kay panuhod bataa. Luyan mga bataa eh. Ang isa pa rin taon nito, pataka nagdaya din taon. Asan mo mga ginikanan, ani? Anag ka tagtao diri oh? Kung may ni-claim man yung mga bataa. Pero, sa imuhan brad, sa imuhan di ko maluoy ba? Pero ganihar di kay kadiri ba? Di ba ilalim mo? Away ang bagtak niya pati na dakuha ba? Sikal sa sing kauban. Maluoy ba baya ko? Isa mga inanan mabata ba maluoy ko eh. Sabi na yung murag naji ko na kung dughan ba na matarog jud ba? Wa di ganihar gyud mo dira. So yan mga taay. Gina, amping mo diha, ayaw mo. Inaot ko nga, di kay mo ingon nga magpalabi pa init diha kay initar ba diri oh. Gina, mato na ko. Amping mo diha mga dong. Gina. Karon ni ani kadaghan tao diri sa may Shibuya. Bantay mo pati nagkanang tao. Kiton ta mo. Ako yung maguna para makita mo sa mga tao. Ngani kadaghan tao diri. Inaot ko sa kadaghan tao diri, nainahan nga mo claim ato or amahan nga mo claim ato mga bata dito kay luoy pa rin tao noy. Oh, kadaghan tao na. So karon kay gutom naman ko. Nangita og ganahan. Gutom man na gid. Minsan may naa diri no. Ari mo diri. Kita og ganahan diri. Kay gutom na jud ko bari ka nagtaom lang away. Kaya nga nabuangon may tawanan ng video eh. Ambot kung say naa diri karon daghang tao. Mura magsinulog. Pero mauwa mo video may mananaw sila nako ah. Daghang pang tao eh. Na siguro posisyon ko karon. Buwan ko balo. Lumbat niya yung cellphone ko niya. Okay. Wasa ko daw ng baterya ba. Wala na sunod, di ka rin ako. Magdaan ko ganang nagang baterya sa everyday. Baterya sa energizer. Parang kaso malumbat na kaya dahil kapuli ba. Game, kaon sa ka. Bye-bye. I've been thinking too much.